Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King, standing here in the midst of us. We'll raise you up with our praise, and as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog sa simbahan karon ang pista ni San Ignacio de Loyola, usa ka pari o founder sa Jesuit community. Ang atong parochial vicar si Father Leo didto ni siya ni graduate sa iyang theology o sa iyang masteral didto sa Loyola nga seminary. So pista ro ni Father Leo. Ang ato sang napahimuslan ani niya kay nahimog yung sentro or nakapalaom siyag maayo sa atong spirituality na ani siya famous kaayo nga gi-introduce kanang iyang spiritual exercises nga 30 days aron makapalawom o makapahiusa nato sa Ginoo. Uban ni San Ignacio atong padayon nga iampo nga mahunong na gid ning pandemic labi na ning iyang mga variants. Og ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa ilang mga grasya gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panigingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Didto sa bukid sa Sinai, ang Ginoo miingon kang Moises, pag-ihap kamog 7 ka semana sa mga tuig, nga sa ato pa, makapito pilua ang 7 ka tuig, aron sa ingon, mahimong kapatan og 9 ka tuig, ang 7 ka semana sa mga tuig. Ug sa ikanapulo ka adlaw sa ikapitong bulan, nga mao ang adlaw sa pagpapas sa sala, paninguga ang trompeta ug kusog kaayo sa tibuok ninyong nasod. Balaanan ninyo ang ikakaliman nga tuig ug pahatagi ug kagawasan ang tanang mga molupyo sa tibuok ninyong yuta.
Panahon ni ining tuiga, ang tanang kabtangan nga nabaligya, mahibalik ngadto sa karaang tag-iya ni ini o sa iyang mga sumusunod. O bisan kinsa nga gibaligya, ingon nga ulipon, mupauli sa iyang banay. Ang ikakaliman nga tuig, maoy tuig sa kalipay, alang kaninyo. Ug niining tuiga, ayaw kamo pagpugas. Ni mag-ani sa mga nanubo nga itanom. Ni mamupo sa mga uba sa parasan nga wala kulungi. Balaan ang maong tuig alang kaninyo, sangli tuig man kini sa kalipay. Ug ang makaon lamang ninyo maukad tong makuha gikan gayud sa uma. Niining tuiga ang tanang kabtangan nga gikabaligya mahibalik sa karaang tag-iya ni ini. Kung magbaligya kamo og yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita o kung mupalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo paglimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay. Ug ibaligya usab niya kini, kanimo pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig nga kini may abot. Kung daghan pa ang nahibilin nga mga tuig nga may abot kini, nan, mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung diyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini. Kay ang iyang gibaligya kaninyo, mauman ang gidaghanon sa abot niini. Busa, ayaw kamo paglinimbungay. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. May bawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Og diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay untang mga nasod ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa kaangayan. Imong giaga kang mga nasod, dinhi sa yuta. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang ang yuta mihatag sayang mga bunga. Ang Diyos nga atong Diyos na nalangin kanato. Panalanginan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlanganan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang
ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, Ginoo. Niadtong panahona sa Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya mao gayud si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingna niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og prisohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay manggod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw atubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko, nahatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala ni diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini giadto nila si Hesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon kao, Kristo. Ang atong unang pagbasa naghulagway sa kanindot sa plano sa Ginoo para sa kalibutan. Ingon siya, inigabot aning 50 katuig. Kada gyud 50 katuig, kinahanglan nga ang tanan nga ulipon hatagan nagkagawasan, ang mga yuta nga imong gipalit iuli nimo tag-iya, ang mga utang papason. So kada 50 katuig makasinati ang mga tao og kalipay, makasinati ang yuta og kanang makarelax ba, kay ibalik yun ang tanan ngadto sa original. Ambot wa man sa gibutang diri nga ang inyong kilay nga gikiskis patubuon. Ang inyong naw nga gipaputi ibalik sa original. Ang inyong gilaygit nga mga palupyad tube sumpayag balik. Ana no? Mo na ang role nya gitawag ni siya og panahon sa kalipay. Unsa may babag aning maong planos Ginoo? Kanus-a man ni siya matuman o kanus-a sa dili matuman. Kung maputos gani ita sa sala, di gid ta katuman sa planos Ginoo. Kay ang sala mao man ang pagtuman sa atong plano ug pagsupak sa planos Ginoo. Nya kamo ganahan mong mutuman ani. Kana bang kada 50 katuig ibalik gid nimo sa original.
Kung imong gikural ang maong daan, imo nang tantangon imong kural, ighuman gyud sa 50 ka tuig. Nya, saban, inyo nang tumanon. Tanawa mo ingon ko, hindi mada pader. Kay napuno naman ta sa sala sa kahakog, kadao, kasina, kaning pagka mapatuyangon sa kaugalingon. Kana og musud na nato kaning mga kalaway, kaning pagkahakog aning gahom, musud gani na adi gyud matuman. Gisudlan mas Herodes ani sa atong ebanghelyo, nisud man niya ang kaulag, nisud niya ang kahakog, kapagarbuhon, ang pagka-attach aning gitawag natog bahandi o gahom. Wa mabuhii si Juan nga magbubunyag, ni sangko gyud nga unsa man hitabo ni Juan. Wa mo maminaw sa ebanghelyo. Giunsa siya? Putol ang gibutang pagbandihado. Murabag ka na bang crispy pata ba nga iserve sa kuan lang to siya, pero crispy pata isod mo nagbandihado no gana gundong iserve nato ganahan kita mo ukit-ukit ana kadto gyud ni Juan ana panahon sa party. Luura ka tanawon ato no. Suway kuno ta dinig usa lang di atong putlas nya to ibutang di aring altar ganahan pa mo musimbang. Kadto panahon gus kana bang party ba kanang nagbanquet sila naa dihang mga pagkaon nya gisud ang Juan nagitungtong sa bandihado perti taong dugo. Nya nganong nahitabo man to? Nganong wa man mahatagi si Juan og kalayaan o kagawasan tungod kay ang nagda sa gahom makasasala. Kung ang ato ganing leader sa nasod or sa bisan asang leader daghan gani kay sa dili gyud gawasnon ang iyang mga sakop. Hiktan gina niya, istrikta kay na siya, istrikto kay na siya, pariha aning nagwali. Magkurog-kurog ang lektor o ang salmista. Kaya naman, makasasala man eh. Aambot lang sa kana, pero okay raman ko na agad, di mo sunod, pero mutodlo na sa sunod, kuyawa na ni sila, karon iguman ni kuyawa, unsa kay sayop na sa nakuan. Oy, kanang akong pagkuan, kanang akong paghatag og kanang mga gitawag nato bag point of improvements. Kuan na siya pagtabang na paragod sa maestra. Ang maestra mo tabang man na siya sa estudyante. Ang masagpasagdan lagi niyang iyang estudyante nga mao ra ginay iyang style sa sinuwatan. Nyag iyang estudyante sa painting, di lang gid siya moingon kaniha i-improve ni, di ba? Ang estudyante sa sayaw, iya ra gid nang patuyangan ang iya dihang estudyante sa kanang ang maestro para sa sayaw, iya ra gid nang patuyangan ang iyang estudyante nga mao ra ginay sinayawan. Di no? Mao na. So, kamo og tudloan, wa mo ana gipriso. Diyon sama mo, gitagaan mo og mga pako og mga dagang aron mo makalupad sa inyong kaugalingong direksyon nga insakto. Ana na siya. Ambot nakasabot ba mo ana? Hasta ako mo kasabot, pero mao nay tumong kung tudloan ta mo na ang obispo, kung mobadlong na kong obispo, padre kana mo ibuhata padre ha, di ko mingon istriktuha sa ning bisya poy, bayasan man ko, sigihan man kog monitor. Ana dili, gusto lang sa obispo nga isipari mo saka ang akong gitawag og style nga mas kuan ba kay kanigong ni ang leader ka matod pa ni kinsa man toy kuan gasulti ani si anam ko kay nung dumatong Santo Papa ha. Mura mo kuno ka nang leader, mura kuno ka na og nisaka og kanang watchtower. Tuwa kas babaw ba? So makakita ka sa layo, taas kag panglantaw basta leader ka. Nya ikaw nga member, mag-agad ra man kaniya. So di ara kas ubos, mo na ang leader mo itigon kanibuhata kay nasayod man siya tus unahan. Kini si Saint Ignatius of Loyola, usa ni siya ka bright,
very promising nga sundao. Nya ambitious pug siya nga pagkasundao, nga mahimo gid siyang taas nga sundalo, successful, tingali mo abot gid siya pagka general inana kay naa man gid siya potential sa tanan. Oy, nasamdan man ni siya. Pagkasamad na niya, nagpaayo siya siyang samad, nagpuyo siya atong balay, nga sige siya paalim siyang samad. Nga kay hilig man ni siya kay mubasa, ngita siya mga basahon, bahin kay pug mga sundao kanang gubat-gubat, adventure inana. Wa man gyud gikahatag niyang basahon atong klasihas basahon. Boring man ang iyang kinabuhi nga magsigilag lingkod, magpaalim sa iyang samad. Unya way basahon. Sabi sa kung saan nalay basahon diha. Na timingan man sad nga Lives of the Saints o Imitation of Christ tagito adidto nga libro. Saka na lang hasol ba aning ko ana santo-santo sana na siya ba. Ayan na lang yung gisustinian og basa ang lives nila ni Saint Benedict, ni Saint Augustine, kanang mga lives ba of the saints, Saint Francis of Assisi ana. Sus paghuman niya basa, mura man siya na attracted siya, lahi sa ning adventure da. Lahi kay ning adventure, unsa kag suwayan ni nako no? Ako gyud muhimo sa ilang gibuhat. Mao to pagsugod niya ingon ato, gitagaan ni siya sa Ginoo og grasya ug ni progress pud siya maayo nga nakahimo siya dako kaayong kalambuan sa atong simbahan. Hangtod karon ana ang iyang mga sumusunod. Mao ni siya ang gustos Ginoo nga mubalik ta sa original kana bang kamautang mubalik sa Ginoo. Hain nakakaron ni travel sa imong kinabuhi. Kana bang kamautang mamalandong hain nakakaron niya mubalik kos Ginoo, mubalik kos original. Kung asawa ka, basin bayag mura na kag mama sa imong bana. Gasigi na lang kag yaw-yaw o mura kag lula sa imong bana. Siging yaw-yaw, siging pangasaba sa imong bana. Uy, balik sa original nga asawa ka. Ang imong role, pamarayg sa imong bana, alagad sa imong bana, hapyod-hapyod sa imong bana, dili kay siging yaw-yaw sa imong bana nga mura nimog anak. Ay, kumusta mo moron mga asawa? Asawa pa mo sa inyong bana? O inahana? Basig lula na mo, luod kayo. Ang bana ba, luod mangutanaw ni mo nga mudog sa siyang lula? Uy, kaluod na. Mao na, ang imong bana at tumudog sa silingan. Kay at least, murag asawa. Ay karing asawa, mura na maglula. Ana, labi na gid ang imong baho, ana say klaro, so mao na. Samot. Nya kamo sang mga bana, basin sa nyag inyong hunahuna, murag mog ulitaw. Kana bang murag way responsibility? Patuyang lang kas imong gusto, hala pamabay dire, pala pangabit dito, sugal dire, inom dire. Mura lang sa kang imong asawa o imong maid nga imo na lang ulion magabii og patrabahoon sa pagpanglaba sa imong mga bulingon, pagluto sa imong pagkaon, kutob na lang sa diha. Uy, mga bana, musta man mo karon? Balik sa original. Bana baya ka, magmahal ka, mag-alima ka, mag-atiman ka sa imong sa imong asawa. Nasipiat noon mga asawa naman noon. Kamusang mga ginikanan, kumusta man ang inyong relasyon sa inyong mga anak? Basin bayag mura na lang nag-inyong ulipon ang inyong mga anak nga ikay na nagbot barog lingkod mao ni buhata mao ning kursuha kuha mao ni ang uyaba mao ni ang buwage. Basig ika na gadiktar niya, nahimo na kang murag si Herodes na nagdiktar sa tanang mga butang. Uy, mga ginikanan, ang inyong role mao ang pag-agak sa inyong mga anak sa Kristohanong kinabuhi. Mao biya na inyong panaad, inig kasal o inig bunyag. Ano to? Ano to yung na? Dawaton ba ninyo ang pag-agak sa inyong mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron mahimong mga maayong Kristohanon unsa inyong tubag o padre niya karon wa ka na mayawanon tungod ang inyong siging panglatos, siging kusi, siging pangontrol, guidance, Christian guidance. Hain na sa kakoros akong pagkapari, basig mura na sa ko diri og si Poncio Pilato. Kana abang ang kolekta ako, ang problema inyo.
Manghunaw ko kung panahon sa problema, pero panahon sa kolekta ako. Ana. Uy, ang role nako, nahibaw mo sa akong role? Din alam ta mong sultihan kay basig inyong chikon. Ang akong role mo ang pagpalambo sa parokya sa iyang physical o sa spiritual na aspeto. Wa na gani ko magbuhat ani, palihog badlong ako, pahinomdumi ko, Padre, unsa naman ning atong simbahan, bati naman kay ni, purti naman aning gubaona, wa na jud kay mahimo para pag-repair aning atong kisami o kining sandayong sa atong simbahan, gater, ana ba? Ina ko. Nya sa kamo diha, wa na lang sa tamo tudluig unsay mga sala, unsay paglikay, unsaon pag-usab sa tong kaugalingon. Ina lang sa kakoy, Padre, wa na maminimo tudlui unsaon pag-adtog langit, pulos naman ni padung sa impierno. Ana, magbuwag-buwag ka ta ni Padre, oy, adto lang ka mig langit, ikaw lang kay adto sa impierno. Ana, asag ko, aron makabat mo, uy, kalisod sa dana kamutanan adto sa langit. Mo balik ko sa original, kadtong pag-ordain nako, unsa may akong gidawat pag-ordination, unsa man say akong gisaad panahon sa ordination. Mao ni ang unang pagbasa, ibalik sa original. Nya manukad na sa tagbag-ong kinabuhi para pagsubay sa Ginoo. Gitawag ni siya renewal of our lives. Mao ni ang purpose ni Saint Ignatius or San Ignacio, anang iyang 30-day kanaganing 30 days of spiritual kaning exercises. Na human sa 30 kaadlaw, matabangan ta nga makabalik sa atong original nga relasyon sa Ginoo o relasyon sa atong isig katao o sa atong kaugalingon. Nindot kay nastanan, tistingin aninyo, sabtang dip amo mga matay. Nindot kayo. Hapit tara ba ta mga matay dilta ani? Basin og ako na lang ay na lang tong 30 days, dugay to kayo. Balik na las Ginoo, balik sa original. Ana, mga bana, baliki tong inyong pagkasal, unsa may gisaad nimo sa imong asawa. Nga asawa sad, unsa may imong gisaad sa imong bana. Ana, nya kamong mga kabit, wa man mo'y gisaaran, balik na mo sa inyong original. Okay ka nang inyong sugat-sugat raman na. So, ayaw lang na. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, kay gihatagan man kita sa Dios sa gasa sa kaisog, sa pagsangyaw, sa maayong balita, ato karong ipadayon ang pagpangayo sa Ginoo sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa simbahang Katoliko lukop sa tibuok kalibutan nga magmalahutayon kini sa pagsangyaw sa maayong balita diha sa katawhan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa nangulo sa atong nasod nga ilang saksihan ang kaangayan sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga nangamatay nga makadangat na sila sa kahupayang dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga amahan dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Ignacio pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahangturan. Ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo niining pangilin ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia diin imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos sama ni San Ignacio nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, panipamulong lamang mamayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kitang ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamato namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdala unta na kanamo nganha sa way hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma
og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Ang ato lang buhaton kamao lang kitang mubalik ngadto sa original o pag-uli sa original natong relasyon sa Ginoo. So update sa atong nahalin nga mga slots, nag-anam na ginig kagamay. Ang atong hope and opportunity ang nahalin niabot na og 4,915, 85 na lang ka slots ang nahibilin. Hala, di na mo kaabot ani. Patay na din. Sa ato sang Divine Power and Salvation, ang nahalin 132 slots, 48 slots na lang ang nahibilin. Hala, patay tani. Nakapalit na mo? Papa? Pagdali na mo palit. So, kaning hope and opportunity, ato ning tapuson tingali og baligya, tingali ugmang adlaw, Domingo, pizza 1. So, mao na nay atong katapusan nga pamaligya ani og naamay mo sobra, thanks be to God. Nya kaning atong Divine Power and Salvation, agad-agarol na to kay mahal-mahal man itag 5,000 basig di ni madalig kahurot karon. Pero kaning hope and opportunity ugma katapusang pamaligya ha. Sige. Salamat kay sa atong mga benefactors and donors. Dili ni sila mga dato kasagaran, naipipila lang ang kasagaran mga pobre. Ngano man kamaong mopaambit, kamaong mohatag og kalipay sa dako nga katilingban. Ug mao nay pinakanindot nga kinaiya sa nagsunod sa Ginoo. So salamat kay ninyong nakapalit, kamong wa pa kapalit,
better luck next time. Napa mo sa tayo pamaligya sunod God? Tuo rin mo mahutdan tagbaligya. Negosyante God tas gracias Ginoo. Dili negosyante nga kanabang murabag atong ginegosyo ba kung dili tagaan mo opportunity nga maka paambit og makakuha og mga grasya. Di man sad mo pugson, wa man sa kumuingon nga ang wa mo palit maimpierno. Pero ang nipalit dako kay puntos didto sa langit. Malangit gyud ana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces we are given.